Grabe, sukan-sukan sa kupamana pare ko. Karon pagig ko nakakuha karpang ang grabing dakuha. Jackpot, salamat Lord. Naaginas mga dos kapin pare ko. Grabe, first time yun. Indutas pamati din makakuha dako Parang kusgana isda Jackpot, paldo. Alright mga barkay, siguro alawang barkay, mamana na punta. Naana punta deres dana barkay, ila kahimbis vlog. Uguban ka pa na to si Herbs TV o si Ybo 2.0 barkay. Sakto barkay ni pagkapanahon kinasili bagong pana, gikan ni Kalabog TV official. Arah, mga bago pa gini barkay. Murag malihian gini panaaron ba? Grabe, mga ngisi Kaimbiso, dako ang ngisi So, sponsoran sila ni Kalabog TV official. Salamat kay barkay. So, maro dyan na itong ikabaos nila taon. Kay sige taguban-uban nila. Manang gidoon na to silang Kalabog para masponsoran. O sa maganda na mag-order, sumatik PM na ni Kalabog TV official. Grabe kilang best quality Kana. Goods. Idol, Kalabog TV official. Chuyag ko lagi pili Grabe jong nindutas yung pana, good quality doon. Sa gustong order. Kalamihan Automatic. Salamat ka doon Kalabog TV official. Right. Gamit na doon mes kina ayusan ka doon pana. Di na naman nilag janitor pare ko. Yun no, arang lipaya dyan nila mga pare kay. Salamat kayo, Idol Kalabog TV official. Karon pa dyan sila kapanaging no. Kay ilang mga pana di ay wear na pare kay kanang mga guma nga interior ba. Pero mga bagtig yapon makakuha gyapon dagkong karpa. Samot na ingani ilang pana sus. Kisi-kisi gyud ang karpag kasili na pare kay. Right, sa tanong pare kay. Huwag na dahil sa pabrikay no. Naka-ready na. Complete grabe jud. May lagnaan ni kuha. Basta niyang makasaba na patang man na ba. Mahal kig mga gamit. Pero ang kuha perting kag maya. Unya ka na pa si Kahimbis Vlog. Nireklamo kaya nagasgasan ko niyang pana. Gas no. Away mo gibon-bon, gas no. Wow. Pero binuang ragod po na pare koy. Arang ninduta jud po ni pagkasama pare koy na ami bawon ng Bisayang manok. Iya jung ihawan ang bagong pana pare koy. Kay first time ko no ni makapanag ngani kaninduta. Unya diri ani una kog sawam nila. Kay medyo gabi na pod ba. Medyo di pod kay tin-aw ni suba pero madadara. Ingano jud ni mga suba nga daghang karpa pare koy kay lubog-lubog. Unya kay wala pa may nagpakita. Aw kani sa lang tilapia nga gamay. Adyo na lang ni natay pang kinilaw daan kung watay makuha. Unya kani ikaduha pare koy tilapia gihapon Pero lahi na nga klase. Duterte de ang tawagan nila sa ilha pare koy. Tilapia nga naipagkapintik-pintik. Kinalami ang rabjog unod isda puti kayo. Unya pagkatagdar pare koy nakatira detag pantat. Abiha jud ako kasili kay puti pastilan pantat man di ay. Pero goes na pod pantata pare koy dako-dako na pod. Goes na kay ni pansugba. Unya diri sugod nagkalubog pare koy. Murag natugaw na ang karpa ani. Ug wajud palibak ang karpa pare koy. Di ani gimaw na. Puksit pare koy. Kisi-kisi. Kinalamian kay kag talendong. Goes na kay ni pantinuwa pare koy. Ug diri nakakuha sa Kahimbis Vlog pare koy. Kaso medyo gamay-gamay pa. Delikado makasaba ni tawman ba. Ug nakakuha pa mo sana mo kakawan pare koy, dako-dako na iya ha. Pero di ara ang giant pare koy. Grabe, first time gina ko makakuha karpa nga nakadakuha pare koy. Jackpot. Paldo oy. Jackpot, salamat Lord. Lamit kay kang talindong. Grabing dako jud karpa pare koy, sayang lang kay kuwa mabidyo pagtira. Wala na ko kahunahon-on sa kamera pare koy, basta makatakas pa sayang kayo. Importante makuha. First time in my life. Grabe, first time yun. Ako an ipalaminit sa mua. Salamat Lord. Kuha barkay, kaya magabahi barkay. Kuha. Abi na huwag makabuhi on. Kay pagtira no gidagan ang pana. First time, kuha nga niya. Naguna ni. Pinales merkado. Sige kaya kang. Og pagkatawad pare koy paghuman nagkuha sa dako nga karpa. Grabe, nagsunod-sunod na kinadaghan ng karpa. Arang dagkuha pos kuha nila pare koy. Asa ba? Daka. Grabe ka himbis oh. Pariha pag kadaka oh. Dali dugo. Labi ka kagtalin do. Kay kagtalin dugo. Kisi-kisi. Grabe. Wow. Bunyag yung pana ni Kalabog. Og pagkatawad pare koy di ana pod, 1 kilo na pod kapin. Medyo idlas na lang sila kay natugaw na. Unya lubog-lubog na pod sa ilawom. Unya kay di may nagpakita nga gamay-gamay at tirahan na pare koy kay pwede na kay ni. Makaimpas na pod ni sa bahaw bago dinungag pare koy. Gamay pero goods kay pre. Og pagkatawad pare koy kay medyo gutom naman. Itawas na may og mao ni among kuha pare koy. Adto lang na namo ihuwad din nakabot sa balay para makita ninyo. Sa pagkakaron mangaon sa mi kay gutom kayo. Bunyagan dai mga pana nilang mga bago ba. Kisi-kisi. Pare ko Idron TV. Gani. Kini kan distra. Ya raga kahimbis.
Okay, mga unsa man pare kay. Sakto kayo dahil bisayang manok giluto ni Herbs TV. Hab-hab mga pare kay. Kaya manok, bisayang manok. Kinaboy vlogger ba? Wala kalisod sa ka video. Basta magkugi, Kisi-kisi. Karpag isabutan, manok yutan. Baldo kayo mga kaimbis. Ang plano mo niya, kontra, kanang karpa. Kanang dado ng manok kay palihi ba sa pana, tanawa paldo ag pana nga nakakaon may manok. O pagkabot mo diri sa balay nilang Kahimbis Vlog pare kay. Diara, mao na nenta namong kuha pare kay. Amo na nay huwad. Dili kayo daghan pero paldo na. Paldo si boss. Paldo si boss. Sabi mo, tabang. Shout out to man. O kung naabot ka ni nga part pare kay, baka naman pala ko share pare kay bida ko na kay natabang ba. Salamat mga pare kay, sunod na pod.